Padayon ang pagsaka sa kaso sa dengue sa dakbayan sa Sugbo nga miabot na sa kapin 900 ka mga tawo ang nataptan ug 17 na ang namatay. Ani ang report. Sa record sa Cebu City Health Department, niabot na sa 946 ang kaso sa dengue sa dakbayan sukad sa Enero hangtod sa Hunyo 3. 17 na ang nakalas nga kasagaran mga bata. Giklaro ni City Health in charge Dr. Jeffrey Ibones nga gitakdo na nila ang ilang data sa Department of Health. Adunay na po ka mga barangay sa syudad ang nag-una sa kinadaghanang dengue cases. Ang ato ang top 10 nga barangay gihapon is ang Guadalupe, no? Na sa kaso nga 91 ka buok, Lahog, Pardo, Inayawan, Labangon ug Tisa nagtabla ni sila. Unya Mambaling, Kamputhaw, Punta Princesa, Talamban and Kiyot Pardo. Usa sa nakitang hinungdan sa pagburot sa kaso sa dengue mao ang kawalay pagpakabana sa mga tao sa ilang palibot nga dunay daghang kapasanayan sa lamok. Busa subsob ang paningkamot karon sa city government sa pagpatuman sa dengue task force sa kabarangayan. Mga pulong-pulong mahitungod sa balatian, misting, curtain impregnation o consultation ang padayong gihimo sa syudad. Unya giawhag sa ginato ang atong mga kabarangayan nga i-activate ang ilang dengue task force pod sa mga barangay. Mo ni sila mo adto sa mga sitio-sitio, mo check sa ato ang mga kaning sitio nato kung ni kuan bigod sila sa atong dengue campaign. Samtang adunay mga vaccination sites nga gidagdang hunungon ang operasyon karong Hunyo 17 kay ang mga health personnel dinhing dapita patabangon sa programa Batok Dengue. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.